and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Dunay posibilidad nga planado, manipulated o binuhatan kini sa mga sakop o pundok sa mga taong dautan nga misimpak ang Satanas. Mat. Sounds interesting. Di ba, bro? Wag yung ko makasabot ang nagipanulti ni mo, bro, Matt. Diyan, bro. Kasagaran sa mga dagko nga paghitabo ron sa kalibutan. Not coincidentally, but man-made or manipulated or orchestrated. It's a matter of conspiracy. Unsa? Bro, unsay Bitaw, bro. I'm just, I mean, gusto lang na akong palihukon ang imong huna-huna. Sorry. dole ko sa office, bro. Okay. Butawag ron niya ko nimo. Cause I have a surprise for you. Surprise? Ikaw gyud. Bye, bro. I'll get in touch with you soonest. Bye, bro. Naunsa man is, bro, Matt. Hangtod karon ingon ini gini ang iyang mga sinutihan. Kanunay may mga tanghaga. Di na mo murag seryoso siya. Unsa nam ka to iyang gipanulti? Sorry nga gidisturbo ta ka ha, Hilary. Off man gud ang phone ni Jocelyn. Mi tawag ko niya. Wala tao ka magka-disturbo na ako doon dyan. Oy, okay rin ka doon manawag ka. Si Jess, Ay, wala sa lang na ako disturbo kay natulog pa man. Nagbata ako lamang ingong donga. Nanawag ka. thanks, Hilary. Away, pasayan dong. Ikaw cute. Sige, bye na. Sige, bye pa dong. Kadiyot eh, kining palihog lang ko nga pakanon gyud siya sa pamaw, ha? Coffee ra ba yan na pirmi ng iyang kanang iyang morning. Kamay ram ko ng iyang gikaon sa panihapon gabi, di ba? Dong. Kay, ako may naghurot si Mahang gipalit ng pagkaon para niya gabi. Sige. Bye na, Hilary. Sige, bye dong. Nagkatuog pa rin yapos, Jesslyn. Norm, Yes, sir. mamaliw ko sa remote controls TV, please. Yes, sir. Sa kay update na itong nahitabong explosion gapon. Ang remote, sir. Thanks, Norm. Welcome, sir. Sa news channel ko. Romualdo Castro. Ang leader ka na sa mga reliyista gahapon. Kanang interview. Na-caption. Romualdo Castro condemns the government of yesterday's incident. Nganong ang namunuan ug ang kasamtangang gobyerno mangyud ang ilang basulon? Unsa may ilang ebidensya ug basihan? Hala, oy! Malanag yung ko guess. Daw pagka-sweet ni Dong Jano. Pagkamanggihon na anaon. Very sweet and sour. Ay? Sorry, what's wrong ni mo, day? Mo pagkini pagmata ni mo, diretso mong kapangupaw. Wa ka makatanaw sa balita sa TV karong buntag, Hilary? Hala, wala pa, day. Kaya nga naman di ay. Oh, wala. Bahay di ito nahitabo kagapon, no? Ay, kakaon na day, oy. Kay, ipasiguro na pag yun itong dyan nga maka-breakfast ka. Pas yun ba? Dili maghinahinay. Dili mag-break slow. Breakfast gyad. Da, oy.
Wa man ni siya makakatawa sa akong joke. Dili man ta to karaan. Walang gyud tingali lami. Yes. Okay ra ka? Ha? Natuan na. Okay na ko, Hillary. Okay ba ay mo ra magdili? Seriously, maghugas akong tanaw. Okay na ko, Hillary. Wa ka angan kabalakan. Wapar ba ko mag-breakfast, day? 9 plus na sa morning, oh. Wa pa ka mag-breakfast? Angaw! Nag-waiting man ko nimo. Ay, pastila ni Hillary. Kung di ko mukaon, mapas mo ka. Ikaw gid ay. Ana, sige. Mag-breakfast na ta. Magdungan ta. Karon lang kong kabantay. Local number man din ang gigamit ni Matt. Siya pagpanawag nako. Nga sa ato pa, ni ana siya sud sa nasod. Wala siya gawas. Di ba? Uy, may naluwag. Si Matt. Hello, bro. Kumusta, bro? Di ba lagi kadayon nga akong mitawag? Karon pagid ko mag-save sa imong phone number nga gigamit. Ikaw ha? Murag may milagro kang gibuhat ron ha? Ha? Usi milagro? Local number mo lagi ning imong gigamit. Karon pa ko magkamatikod kung wa ko mag-save sa imong number nga gigamit. Magkatawar ba ka? Niya ka na day sa ato, no? Wa man ka magpaibaw. Ida ni mo, masugat man tatag sa airport. Magpalupad tagdaghang balons o masugat tag fireworks. Oh! Unsa man ko dire? Ha? Bata kay sugatong balons? Okay lang kung fireworks. Mura tag politician, ana. Nira ka sa ato? Oh, yes, bro. Pero di pa ko sa kauluhan. Kano sa kalang may abot na ka? May milagro jud kang gihimo ra. Uy, eksaba bro, eksaba. Ato-ato rin na. Last week pa. Uy, di ba nas klabil nga niya na ka? Wa pa, bro. Wa pa? Pastilan. Bikibuhat jud kang milagro ha? Doon na yun. Ikaw yun. Ay lang ko kilabdi god. Unhanon ko ni Buda. O tani ako isurpresa ni mo. Inian ko sa ato. Karon utang akong flight, paingo diya sa atong yutag na tawhan. Pakalitan daw tagag ana sa imong business office nga security agency. Unya sa may imong sinugatan ako. Tagtaod man kang nawala din sa ato. Almost 10 years kang nagtrabaho isip US Army dito sa Amerika. Amerikana untang akong gift ni mo, bro. Di man maputos. Dili budawat ang air freight. Wa pa ginabawa ang kabuang ni mo na. Wag yung kay kausaban. Pinoy gyapon kayo ang dating nimo bisag taw-tao na kang nanimuyo dito sa US. Kapila man tama, US citizen, bro. 70% alang nako sa dugo nga naglatay sa akong kaugatan. Tatak Pinoy. Purely Pinoy. Murag whatever happens, Pinoy gini. Unya kano sa kaman mo abot nini? Kay ang pagpangandam naman ako diri sa pagsugat nimo. Ay, lagong sugatag balons, bro. Adi balon nga kung isugat nimong tawhana ka. Pinaburot ng mga condoms na lain lang flavor. Oh! Yabag! Oh, Diyos. Kakuyang ba ng salidaha, oy? Aeroplano nga gisakyan sa sa Prime Minister sa nasod sa Malaysia. Gitarget sa missile sa Russia. Ug ang mga tipaka ini dito mahulog sa Indian Ocean. Patay tanan hastang okok. Unsa ka ni pagsulbad ni Superman ning salidaha nga wa may ebidensya? Oy, miiyagak man cellphone ko. Kinsa sa kanin nawag ay? Kasabok ba? Nagtanaw pa tawag ng salida? Hahay. Pansa man yung numero ha ba? Mura man yung landline? Karon ka sa mukha na ka, be. Hello! Kasamok ba ni mo? Nagtanaw kong salida! Kalinto? O si Kalinto! Kalinto subul-obol ni mo! Waka kailan ako! Anak ng President Obama! Si Bill Clinton! Clinton, si Johnny. O yan si Jan! Kaysa Jan! Jan and Marcia!
Clinton, sa mga huwag ka lang magkalas kong tingog. Si John Carlson. Oh, patay. Mauday, nakailang nga kalinto ang tinuod akong pangalan kay si Dong Jan di ay. Hala Dong Jan, ikaw man ko din dong. Wa man ka magsulti dayon. Nakasaban tayo noon ka pastilan. Sorry so Dong, sorry so. Dong, dahil magun number mo gamit ko. Landline is office. Pasaylo ay taon ko Dong. Please forget me. Say forget me. Nangayo ko di mo pasaylo Dong ba? Forget me. Dili forget me. Forgive me. Oh, Jesus, Marisip. Mo ba? Basta na ay me. Pamatir ko, Clinton. Yes, speaking Dong. Pamayan now. Lagi, minaw bitaw. Nakailan ka ba niningingalan no Romualdo Castro? Naamday ko nun magpuyo diya sa subdivision nga itong ipuyan. Be. Approve without thinking, be. Ha? Ha? Usba ragutong alana Dong? Romualdo Castro. Ilado ni siya kay activist leader mo ni. Mo ni kanunay ang mangus mga rally din sa ato. No, tepa. Murag nakadungog mo ko ng alana Dong. Oh, ala. Oo. Nakailan ko ana niya Dong. Samaan kay na siya kung dunay meeting diri sa subdivision. Dili na mo kuan, di gid maot istorya. Pirmi lang gabukal ang baba. Kusog kay na mo reklamo bisag unsa na lang. Piti lang baba ana nga gabuwa-buwa ra bagyo. Kay nga ano man ay Dong? Gilabtan ka? Daw be, unsa man na? Sulti ako Dong. Kay ako'y mo banggi sa liog na tawhana. Kaya ko patuyang nga ng baba ni mo, Clinton. Unsa? Ay, sorry Dong. Sige, namati ko nimo Dong. Sulti na. Gibalita dili palandugay. Gipusil, patay. Gibanhigan sa riding in tandem sa pag-abot ko niya sa ilang opisina. Unsa? Hala ka, gipatay. Aguroy. Unsa makuloy sala Dong? Unsa may sala? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!